Pinuntian deh. Tumbak mah. Pinuntian. Ah, gana. Dah itu ya. Mana kau yang buang? Tando gini. Ulcer lah. Semua ya. Juga jangan. Jangan. Luwente na deh. Dada ako mata ya. Dah tabol deh. Cara kasi. Tingnan ko. Oh, umi. Oh, umi. Open ang kama. Mukbang ah. Jangan boleh. Oke. Ikaw dua vlog. Putus video. Ayaw na lang guys. Kan. Hello guys. Welcome to my vlog. Hello. Vlog ito. Putus video. Nganta kay. Wala kwanta. Oh. Yo, what's up? May buntag sa tanan diha mga katambay no. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan karon kay January 10 na ta. Adlaw nga Martes. Martes ano? Adlaw Martes na no. Karon na diri nagtrabaho mi no sa props katong kuan. Trabaho na mo gabi mo ni siya. Kanya ikiwan ni sir. Ano yang mga guys. So, tingkal ta karon no. So ganiha pag magkaon, pagkuhan ko, nag-sit up ko diri, nagtimpla ko pintal para sa green. Nya ako nag-sit up diri. Compressor pero di na mabasa. Unya karon man ako ug paandam, magpintal na tagsugod no. So ni pintalan na kanay. Okay. Minani ko. Kini pintalan tana. So karon day watay ligo. Iwan kayo. Kanya kuan sad sakit-sakit sa kontian wa pa jud mauli ang kontian no. So way tubig nga tambal guys. So makagabok na sige ligo. So way tay ligo-ligo ron. Trabaho ta trabaho. Surap na. Guys, isog ya guys, may kaplastaran guys. Okay naman kayo dok? Ha? So, na guys, ano siya guys oh? Hindi talaga dok? Tanong ba? Kira ko na guys, nindot ko na guys. Ay, lusay do. Lusay ko. May dagat oh. Gado. Sunod anay. Ang nana, lusay na, ginalos dagat gyud. Ang hadlok ang dagat gud. Mo na sa leader ka kita banga ka. Sa leader ko kita. Luya. Ang dahon nga na dagmay ko na bro sa buto bisitan. Gamay dahon buto dito ba? Wala maglutang dagat ya. Katol kim ko dubok ko. Mo sa tawa di buto dagat gyud. Mo ni Mo na lusay na magkusalan magkaro gra. Sinaw? oh, mana ba? Ambot mau na. Ay. Mo ni kan guys oh. Mga deserve ako miyo guys. Mga di master gwapo. Kung ano siya kitang lusay. Kaya oh, lusay oh. Picture dre oh. So, amo sa ning trabaho guys no kay para mahuman ni kay pizza 12 ba ni, pizza 10 daron. Tama ni pasan guys. Tama na guys. Manakog buhat sa dahon-dahon guys. Dara guys oh. Badok dito eh. Forma siya ano. Dara ako mga pinintalan. Oh, mana man ta? Di asa ka stipot kaya. Blingkod ko. Blingkod sa ta guys no. Naabot si sir ganiya. Yan ang gipapintalan kani.
So nakahuman kog duha, no? Iyaham ng 10 lang usa. So medyo sakit yung buko-buko. Ano kanina sa sige karon nagtug sa duya, no? Nya. Sul-sul bro kuntian. So relax ta guys. Relax ta jud. Paway sa ta. Sa ning ayo-ayo na tong ipamati murag. Aksyo ko blaka. Hi. Thank you Lord. Musa dito pa ka? Himno na po, Jisol? Himno mo kumuha ang sabon na? Himno ba eh? Eh, mga drapon. Puntasol? Basta mga ito eh. So, malamig parehod to guys na. Medyo okay na konti yan. Naglibog mo si ito pa nga sa tambal nga parati yan. Puntasol, punjisol, kita no? Punjisol. Himno na punjisol. Daot. Oh, ako sa nang tiwasog pintal guys na. Nya ikaw man. Mag-charge ako kay akong cellphone lobat na. Huwag ko dag charger, ako dag charger dito. Ta bilin din na dito no nya. Ako mo nito tiwasog ng trabaho dire kay para igulian ni sir. May gamay na lang og tiwasonon nya para mahuman na kay para makainom na tag kuan tambal sa atong tiya no. So, ako sa i-charge guys. Tang-tang na mo kapten na. Tago na bino mo no. Kano motor mo ba no? Kaya i-glue sa ano papel ang suot butang sa. Amot Malak sila butang na. Ngis. Stick wheel no. Grabe. tang-tang mo galo. Kanta ko. Kapon ko mag nananaro aro. Ila na. Uy grado. Kanta mo gasen. Uy grado to ana. Limawa mo palit ko to kan. Ito mo. Now. Tao. Guwapo. Sino guwapo? Guwapo. Butang. Ako saktan mo. Pay lang sir. Pay sa inchik ba? Sa Chinese pan yun. Inamir ito yung istorya ni. Kulang pa ibawan o light ka ng tigilinas. Na to ang blue veil abelet. Okay na lang. Ito mo boss, ito mo igbo. Ito ko lang tama, magumpa mo. Okay lang eh. Ha? Okay lang na. Ay. Gusto mo sila? Warang eh. Parang. May problema? Nagdari problema? Lalo kang balit? Oh. Ito puno plus buwan pa ba ni mo eh? Ha? Bantay. Tugpo ko eh. Time check guys. Alas 2 na sa kadlaw no. So, ubay-ubay may agi ron. Nga adlaw, daghan jud kami nabuhat guys. Dara mo mga agi guys ay. Dara. Di lang klaro kay ngit-ngit pero ana ang atong props nga atong gibuhat no. Nya napadiray kanay sud nga paypay katong Chinese pan nang lawan na mga gitabunan kay sig uwan nga napadiray guys. Itaw na siya reyog ma. As dosa no, matawag na tanin nyo, matawag na sa mi dire. Ay, so
mo to siya tanang karon adlaw no. Naot ko nga nalingaw mo. So ay mo kalimot sa pag comment, like, share, and subscribe. So dito sunod higayon. Yan ay TV, yan ay out. See you.